sinatian kanang sobraan ra gani ka stricto mga sa mga sa leader ba no. Pero naagay mga kuan mga naagay tinuod nga mga panghitabo. Abi man natog mga ingani nga mga kuan is beyond screens ra o mga scripted, pero naagi mga sa kuan lagi pud siguro Ate Will no kaning sa sobraan ka protective kanang pangandoy gani sa ginikanan nga dili makatunong og mali nga tawo or unsa ba nga klase nga mga failure. Yes, Sa sobraan nila nga pangandoy nga kuan murag ang anak ingon palagi di na makat-on or dili na makakuan sa iyang kaugalingon o wala na yung mga tao nga instead nga na ay mga tao nga willing or kanang maunag yun pero mapildi pod Oo. sa kakulba or kahadlok pod sa ila sa mga ginikanan. Yes, Mao na yung- tinuod gud na ate uy nga naay reality ana nga panghitabo nga kanang tungod sa murag kanang negatibo gid ang kinaiya, mas maayo bitaw ma-compare nimo ang kinaiya sa imong papa ug sa imong mama. Mhm. So na ay pabor mo favor ka sa imong father na dili ka ganahan sa imong mother pero mapugos na lang jud kag kuan, mapugos na lang jud ka og dawat kay mo man gid na ang tinuod. So unsaon na lang nimo imong buhaton, unsay imong buhaton nga para makalikay ka kay murag sa akong huna-huna dili man gyud nimo ma-change ang kinaiya sa imong ginikanan o sa imo labi na gyud sa imong inahan. Yes, oo. Dili gid nimo ingon pa makontrol or di madiktahan sila kay lagi ahead sila sa imo ha. Pero sa ingani nga kahimtang nga sa iyang kuan po na sa iyang pod sa iya pong nakabuot nga decision murag sopak man sa kabubuton or sa kagustuhan sa iyang ginikanan pero murag nihanap pud siya og paagi at wila para ma-practice niya ang pagkinabuhi nga lugwa sa ingon pa comfort zone or sa kuan sa kural sa mga kamot sa iyang inahan. Ang nakakuan lang dinhi is mas maayo nga ang iyang gitahak ang iyang gipili nga dalan wala siya ingon nga nasugamak gyud og maayo wala napasama Ate Will ba no bisan Yes, pa man oo. kung ang iyang choice is ingon pa third Gender. third Oo, gender third naman na siya gender. karon no Oo. kung ma-consider nato pero sa pagkakaroon lagi bisan pa man kung ingon nga dili na siya ingon gyud nga naa sa atong kultura or sa tradisyon nato isip mga Pinoy pero sa ka-open na lagi sa panahon karon na accepted na ang Yes. ingana no ang community LGBTQ community. No gender discrimination Mm-mm. so acceptable na sa ato community kung unsay atong choice. Ako lang nako sa iya ha is nakasugod naman na nakahisgot naman siya nga nakasugod na sila og open up sa ilang ginikanan specifically sa iyang mama nga ingana nakapaabot na sila sa ilang mga hinanakit. Pakikita hatagi og panahon nga magkita mo og usab magkaistoryahan na mo personal sa imong inahan og syempre kung kuan ka kung kanang hugot na gyud ang imong kuan nga kana ang imong gipili ipaila-ila kay bisan pa man kung istrikto or dili maayo ang paagi sa pagpadako sa imong ginikanan gihapon animo mas maayo gihapon ang mokabuot kag desisyon nga naay blessing naay pagtugot sa ginikanan. Yes. Okay man siya kay naaman ang iyahang gihapon ang iyang attitude is maayo gihapon ang pag kuan niya no iyang na pag-grab sa iyahang pagdala sa iyang ginikanan o iyang inahan. Murag ni prevail ang iyang kuan sa pagdala sa iyang amahan. So iya gihapon tong nakutlo gikan sa iyang papa nga magkinabuhi gihapon siya nga straight. Yes. And then dako kayo kuan ati dako kayo og impact ang kung ang atong inahan ang medyo negatibo og kanang kinaiya. Di ba naka-observe ka bisan sa ting mga teleserye kung ang atong inahan na ay kinaiya nga dili maayo murag mo reveal di gyud ang anak. Mao gid na ang tiwil ang mga ang mga mahimong resulta kung sobraan ra pod kahugot ang pagdala nato sa atong mga anak. Yes, dapat ato tang i-balance no nga labi na kayo garon nga panahon nga murag ang anak nato murag kanang kulang na sa medyo murag di na sila mamati sa ato ba kulang na sa paghatag og panahon sa pagpamati sa ginikanan kay daghan na ang daghan na ang mga factors nga tuan na sila nag-focus sa ilang hunahuna and then makakutlo na pud sila og mga daghang
lison ate nga labi na gayud sa kaning ato social media. Mhm. Nga dapat mingon nga ay dili dapat inana ang pagdala sa ginikanan nga sa mga anak murag kuan na Naana sila yung lain nga source at na email. sila daghang source. So, ikaw na hinuon inahan o ikaw na ginikanan ang Makontrahan. yes, mahimong kuan, mahimong kaning dautan para sa ila. So naarabay tindi kuan karon mga kinaiya sa atong mga anak nga medyo sila nay mo bungol hinuon sa ato di na mo tingog. Murag ikaw na hinuon inahan Ingon, papaantuson. oo, paantuson. And then siguro sa panahon nila ni Berna dili pa kaayo kuan ang social media, wala pa kay na so kay 32 years old naman siya karon. Oh, edad na ko, Ate Oh. Will. Ang kaedad nimo. So di pa kaayo sa atong panahon nga siya ang naa sa poder siya ang mama murag ang social media ato di pa kusog. Mm-mm. So ang giingon sa kuan atino kaning what makes a bad mother kuno through sa study sa science giingon nga bad parenting is a consequence of a parent's actions that could harm a child's psychological and behavioral aspects. So dako gid da ini kayo kuan dako kayo og factors nga makahatag sa atong mga anak og Dakog impact. oo impact maoy mga kinahanglan gyud di ay nga ato gyud isip inahan kita mismo ang maghatag og pagtulon-an sa atong mga anak. Mag-study po ta no, mag-research po ta kung unsa ang dapat nato itudlo sa atong mga anak ug unsay dapat nato buhaton. Dili kay magpadala ta sa atong pagka-authoritarian nga Yes, oo. inahan ko, ako'y masunod. Mm-mm. Oh, inaana ate na ay daghan gid akong madunggan ana. Pero sa kanang sa karon murag niles na gamay kay nakamata na pud siguro. Mao lagi oo. nang sa kagahapon po Ate Will no atong na sa atong na mention kagahapon, listen and validate. So Yes. kinahanglan makatunta nga maminaw pod sa side sa atong mga anak. Kay kinahanglan karon na putay murag at the same time kita inahan at the same time kita friend. Murag naa sa ato tanan ang rule nga Ginakanan ang Oo. pinaka-ehemplo Ate Will. Yes, ato ipakita sa atong mga anak nga dili lang kita kay tungod kay inahan o amahan kita ang masunod permi. Kung dili hatagan nato silang panahon nga mamati pod sa ilang mga sides no unsa ilang mga gusto sa ilang dili gusto sa ilang mga hinanakit kay number one ra ba kining sa atong feeling isip pang anak di sa tamutat sa inahan natin. Isip anak murag ato permi ma-feel nga na ay gipalabi or na ay kanang wa ta hatagig panahon murag wa ta pamatia murag di naton mawala ati sa atong feeling before nga sa ako na experience labi na kay daghan may nga siya ang labi ang kami wala mga inana ba murag comparing each Comparison. other oo. So labi nagmakunutan na ka na makasabaan mo gidaog-daog na ka kanang nana Feeling nga nga bitaw Ate Will, no? Normal Oo. na kanang sige Yes, ikaw ang oo. masigihan tungod pod sa imong kakulit pero sa Oo. bataan ang impact dili ko importante dili ako ang gihigugma dili ako ang gipili Di murag nga mawala. na oo Pero ato na pong ma-compare karon nga kita na inahan. yes Ato nang makuan nga ato una okay sa una ako primera ba ko makunutan, makusian, makasabaan, mabunanlan and then sakit ra ba to kaayo. Murag inana ba na feel na ko na hiubos ko sa ako inahan so naningkamot pod ka nga dili nimo mabuhat. dili Isip mabalik mo, ang dili tagi. mabalik ang imong naagi dili nimo pa-feel sa imong mga anak kay Yes. dako da ito kaayog impact sa ilang psychological Mao gyud. sa imong panghuna-una sa imong sa pagkatao sa imong anak dako kayo tuog apekto. So kinahanglan kita mga giinahan kay ato namang ginang na experience atong paningkamutan nga atong mahanay o atong mapadala ang atong mga anak sa insakto nga pamaagi isip inahan unsay imong role isip inahan so ato na siya istadihan kay aron maayo pod ang mga future sa atong mga anak nga walay hatred sa atoa wala ka nang murag kon lang usual friend lang bitaw ate no murag nay atong makita nga family nga inana nga wala murag walay ko anila walay tension walay tension kuan ra family sila pero mura sila magbarkada dili lisod ang pagpahayag og mga pagbati
dili ba maglisod ang mga anak nga i-open up ang ilang feelings dito sa ilang ginikanan. Yes, kaya ang inahan man good mo gay the best nga duulanan sa mga anak, di ba? Mhm. Naunya kung ngilad ka, kanang laay kinaiya nga dili maayo, so mag-igking ang di ba? Magduha-duha, Magduha-duha ka pag duol imbis na ay problema di na hinuon mo sulti sa imo. Yes, ho. Instead nga matabangan nimo nga masulbad iyang problema, nilala na hinuon kaya mahadlok naman mo duol sa imuha, mahadlok na magpatambag sa imuha kay ang nasa ilang huna-huna sigurado gyud ko ani kasabaon gyud hinuon ko ani imbis tabangan. So instead nga sa inyo ginikanan mo ngayo og suporta og tabang maadto sa barkada unya matambagan og mali nga tambag, so mulala samot hinahinuon ang problema, mas nidako na hinuon ang problema. So kinanglan nga dili nato ipasulabi ang atong pagka-istrikto kay sa ginaingon na lagi wala may tao nga perpekto. Moabot man gyud sa punto nga masayop labi na kaning mga bata pa no masayop sa mga desisyon. So dinha ta dapat mo mo set in nga ipa-remind nato or i-may nato sa ilaha nga mauna ni ang resulta kung magtuman og desisyon, kung magtuman og kagustuhan. So sa hinanay nga paagi makuha nimo ang ilang loob, ma-feel nila ang imong suporta, at the same time nakat-on pod sila nga dili di ay sakto, dili maayo nga magtuman permente sa kung unsa ang ilang gusto. Yes, inaana no. Mo gini atong role sa usa ka inahan. Dako kayo ta obligation or responsibility sa atong mga anak kay ang atong as ang mga amahan igo ra man na murag gamay ra ang lang time sa atong mga anak kay mananing kamot man sila, di ba? Sila na narabaho o kanang sa panginabuhi. sa panginabuhi. So 8 to 5 and then pila na lang ka oras kapoy pa. So ang atong role as inahan diha gid grabe kaayo ang impact. So kita dapat ang mahimong role model sa atong mga anak. Mauna ang pinakarason gid siguro Ate Will no nga gitawag ang hinahan ilaw ng tahanan. Yes, Kay kung naay problema, ikaw dapat ang kanang Duulan. maglamdan. Ikaw dapat ang kakuhaan nila kalamdagan sa kung unsa man ilang ginaatubang nga problema. Unya pareha sa atong problema karon kang Berna nga di na hinuon siya. Gusto na lang siya magpalayo laylo kay dili na imbes nga gusto siya mo share sa problema dili na kay hadlok na siya kay mo sayunan ka kung ano sa mag-start magyaw-yaw hangtod kung ano sa ganahan mo undang. Makadumdum gid ka na Ate Will ka. Pero may magaling ako Ate Will no kay kuan na lang kanang hisgot na lang ni mama ang ako. Wala ko naka-experience ka na nga iya pong na-experience kan hingay nga nalagi ko no. Mura daw og nagmisa nga nagsugod karon mahuman na hangtod sunod pa nga semana pabalik-balik ko no. Medyo puol siya pero mao lagi po dili pud nato makuan kung unsay katarungan ana nila nga continuous man ang ilang pagyaw-yaw kay sa ingon palagi mao po ilang nadakan. So mo isa gid na ate ang hinungdan no nga kana bitong sa upbringing sa ato family. May atong nasunod bang kung inana pod siguro kay ingon man siya upbringing nila. So inana ang nasunod niya gikan sa ang ginikanan. Mao gyud. So di na pod nato siya mabasol no kung nganong na inadto siya. Kay yung inahan. Kay iya mamantoy kaingon man pod siya nga mo natoy epekto sa iya no psychological naman to niya nga nadala. O nadala niya gikan sa iyang ginikanan. Kaingon man siya og korekto. Yes, oo. So dili niya to mabilim siya Berna kung inaadto ang iyang kinaiya sa imo inahan kay tungod ang na-feed pod sa iyang mind sa gamay pa siya inadto man. Ging-ani ko sa una. Oo. So nasayop lang pag iyang pagdala po sa inyo kay ganong iyang carry forward. So dapat unta to nga problema diha ra unta sa iya tama no. Dili na unta niya wala na niya gipa experience sa inyo ha. Kuan siguro Ate Will nga wala pa siguro siya initiative nga dili siya healthy nga klase nga pagdala or pagdisiplina. Sa pagkakaroon sa atong letter sender nga si Ma'am Verna no, nakitaan ako siya Ate Will nga naa siya kanang murag break the record na baingon pa nga naa siya initiative na siya panghuna-huna nga dili na daw niya ipa-feel sa iyang mamahimo nga mga anak ang iyang na experience. So maayo nang ingana kung negative
kung negative, dapat kabaluta sa atong kaugalingon kung asa ra gyud dapat nato putlon aron na wala nay uban nga magantos. Pero og positive na, why not pass into another generation? Kay maayo man ang kuano ang purpose ana nga paagi sa pagdisiplina. Ang putlon lang nato is ang negative. Kabalo naman ta mag-obserba kung asa ang kanang nakahatag sa ato og maayo nga impact og kung asa ang nakadaot sa ato. So kita nga mga aware na sa comparison na between sa kinaraan o kasamtangan, so kita ang mahanap og mga pamaagi para dili na magpadayon ang mga dili maayong pagdala. Yes, correct. Inana ginano nga kinahanglan dili ta padala sa atong mga kaning old fashion nga pagdala kanang kinaraan nga parenting, no? Kay murag dili maayo kay murag kasagaran gud sa una authoritarian. Yes, oo. So sunda ko ninyo kay ginikanan ko, inahan ko. Muray mo na sa ilang mga huna-huna. Pamati mo na ako ang sunda kay ako ang insakto. Pero ako ang dapat masunod. Pero sa karon dili na. So kinahanglan nga isip inahan atong ipasunod ang maayo para sa atong mga anak, no? Kay diha pod sila malaitan sa ilang imbis nga naa sila yung mga problema, na sila yung mga plano nga dili maayo. So dili sila mag-hesitate nga mo sumbong sa imo or mo share ba sa ilang mga plano sa kinabuhi, di ba ati ka nindot kay pamatio, no? Kung ang ginikanan inahan anak mag-istoryahay about sa ila future, yes, about sa ila problema. So ato makita nga murag diha ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi murag enlightened gid sila kay naamang kagaguide na Yes, inahan. if you will. Oo. So ang kang problema ni Berna kay ang musulti sila, di man sila pamation. Siguro problematic pod. Ang basin problematic ang iyang mama, wa ta kasayod kay kung naara ba ta sa problema nga isip inahan, kung labi na financially strain, kung na kay kakulangon sa ay mong budget, isa na maka-trigger sa kakuan ba kasuko, murag puno sa ka permi, mainit imo ulo permi. Ug labi na o kung naay laing problema nga naka-trigger. So mosamot imbes nga naapay ko apay iyahang daan nga attitude una pay gipundo nga attitude nga di natubilan na maayo, pa natubilan so ni samot. So dili gid siya maayo nga ang atong mga anak ato ra permi kasab-an. Kinahanglan gid maminaw pud ta sa ilang side. Oo. Og karon natin will sa sa pangidaron ni Ma'am Berna, dili pa man siguro ulahi ang tanan. Siya naaray ingon pa kaya mo muharong or makigatubang sa imong ginikanan, labi na sa imong mama. Yes, kay gusto na ra ba silang apo siguro ang mga edad ani karon kay 32 siya youngest sa iyang ginikanan so mga 70s kapin. And then kung gusto na pero mo na giingon nga naingon man siya sa iyang later nga walay mo sungsung kay tungod sa kangil-a daw sa ilang mga batasan. Kanhiman to. Let's be positive. Yes. So, kay labi na gi-open na nila sa ilang inahan no, ang ilang mga hinanakis siya ro nga wala pagyapon makaamgo or kanang inisyatibo panguna-una ba nga dili na ko magpalabi og kuan kay abot na lang siguro ang panahon mong adto sa pikas kalibutan pero wala pa siya kita sa iyang apo, di ba? Nangandoy. Murag kuan pod gyapon na tibil, murag hatagan gyapon og kondisyon nga. Sige mahata maningkamot ko nga makahatag og apo sa imuha pero paningkamuti pod nga dili nimo mahadlok ang tawo imbis kay naanatay makaplagan mo at taras na hinuon kay nahadlok. Yes. Naipagutaan na diri ate nga. Unsa ko na iyang buhaton nga sa iyang inahan nga adunay bad attitude no ang inahan sa iyang buhaton iya ba kuno ning mapautro mapa-change ba kuno niya ang kinaiya sa iyang inahan nga dili maayo. So ang tubag ni Susan ni ingon nga you will never change a negative attitude. Ningon mo na iyang tubag no, importante nga ang imo kaugalingon ang imong change. So dili na daay ka kung naay nagpasabot ka nga kung ang imong inahan inana na gid siya og attitude. Dili dili nimo siya mapa-change nga imo siya tudloan. Kung dili ikaw mismo
pag-change sa imong kaugalingon. So kita day mo change ug pamaagi nga atong makuha ang kinaiya sa atong inahan nga maadto sa positive. So ikaw nagpaagi nga giyahan murag ko ano nimo siya ba? Murag unsa nga mga happy no or pirmi nimo siya hatagan og kanang mga butang nga makakuan sa iya, makalipay. Kay pero murag pirmi man gud siya suko. Mhm. Unsa ka ate no kung Kuan ikaw. siguro Ate Will pod no kanang ibanding pod o kuhaon pod nimo ang kanang posible nga mga hinungdan nga nung ing ana kainit perminti ang ulo kaniadto. Kanimo kung unsa ang iya nga ginahuna-huna maong naabot siya sa ing ana nga klase nga kuan kanang pamatasan. Yes, kay niingon man diri kang si Ma'am Susan nga ug kuan analyze kung asa nimo siya sudlan nga dapita. Sa angkiliti. Asa ang kiliti ani. So nag-ingon sa ato studies nga dako day kayog impact or result no involvement ang kinaiya between sa father ug mother. So kung insakto kung buotan o maayo ang kinaiya sa atong giniinahan, so mo kuan po di murag mo involved pod ang atong amahan. So mo kuan sila. Kung tagsaray ginikanan nga ngilad ang batasan sa inahan, mo ngilad mo kuan pod mo sabay pod ang amahan. So dapat ang buhaton kung isa ang mo nagiingon nga kung isa ang dili maayo, ang isa pod magminaayo. So murag ikuan ati kanang i-balance. Kay kung isa stricto, ang isa may dili. Kung ang inahan ang strikta, so ang amahan dapat magpakalumay o lenient. And then kung supposed to be ang permi kuan gyud no mo enforce og bala palisiya sa pamilya ang amahan. Dili gyud ang inahan mo support. Naka-experience ka na ate nga kinahanglan ang inahan mo support lang sa mga palisiya sa Mga desisyon. desisyon sa bana. Dili kay mo contradict siya kanang mo kuan baka na bitong imbes nga mo disiplina ang amahan and then mo laban bitaw mo interfere ang inahan. Oo, may dili na siya maayo. Mhm. Pwede ra imong istoryahon imong anak between ikaw ra ug ang imong anak dili makadungog, walay makadungog lain for disciplinary action na siya. Kaya dihan nimo makita ang maayong resulta. Kanang mag-close door ingon pa. Oo. So dili maayo nga nagdisiplina ang imong partner and then mo interfere ka murag ka bitang mulaban ka dayon. Dili ka mo kaning hold sa imong emotion kay syempre inahan maluoy man ka and then Apo. nagpalabian. Kibali kung magdisiplina, kung mo-oppose man ka in private, dili nimo ipakita sa mga bata nga diha-diha ni oppose ka kay murag mawad-an pod sila og respeto pod sa desisyon sa padre di pamilya kung ingana nga klase o ingana nga Kung nakasala, i-disiplina ninyo in a private way. Kay bisan anak makadungog imong mga igsuon, makadungog iyang tayo no igsuon makadungog gidisiplina gibunalan ka sa imong imong inahan. Naabitaw sa kadaghanan in public. So kuan man to siya, maulaw and then murag mahiubos na tanan na sa iyang kasuko murag na anatanan sa iya iyang ma-feel ang negative feeling. So kung kamura duha nag-istorya kamura duha bisag imo pa to siya gibunalan kamura mo duha walay nakakita and then way nakadungog. So murag confidence biigsuon or ginikana na makadungog murag mo taas pod ato ego mga atino. Bisag kuanta bisag bata pa naghapon tay nagi-ego. Kanang feeling nga murag maulawan or mapakasipgan ka Ate Will no. Pero ang mostly bay Ate Will sa akong nakuanan no pagka mga saba kay naahinuon sa kadaghanan. Ipakita hinon ni pasudong sa mga igsuon kay ang rason para dili mo sundog ang uban nga mga igsuon, ang uban nga mga anak. So dili di ay na siya sakto. Yes, dili sakto kay dapat in a private way kung mga sabat tang. Parehara ba pong nagkunata sa nagtrabaho tano kung naantay sayop so ipatawag ang imong atensyon nga between sa inyo ra duha. Okay. Okay, ato nang basahon ang atong quotes for the day nga akong napili gikan kang Maria Robinson.
Nga nobody can go back and start a new beginning. But anyone can start today and make a new ending. Tama. So, pwede mahatagan nimo og pagpasabot o pahalapad ni ining atong quote karon adlaw. Yes, oo. Sa kanunay napod nato nga nahisgutan diri ingon pa ang mga nahitabo is nahitabo na dili na nato mausab kung naunsa to nato pagsugdan. Ang importante is buhat ta karon og lain nga pamaagi para mautro nato ang posible nga mamahimong katapusan sa istorya sa atong kinabuhi. Kay ang nasugdan nato nagsugod tag mali, di naman gyud nato to mautro kay human naman to bisan unsaon nato balik og hisgot, di na nato mausab kung giunsa nato pagsugod ang atong pagkinabuhi. Ang importante karon mohimo tag mga pamaagi, mubuhat tag mga butang nga mausab nato ang posible nga maot nga ending or katapusan sa istorya sa atong kinabuhi. Yeah. Sa mga butang nga dili makahatag og kayuhan kun dili maghimo ta og pamaagi nga atong mausab ang atong mga buhat og ato nang mausab pud ang mga kanang mahimong atong ma-achieve nga kabag-ohan. Bible verse for the day. Kan sa Lamentations 3:25 nag-ingon nga the Lord is good unto them that wait for Him, to the soul that seeketh Him. So, ang gamay lang na akong nasabtan, ani, ate, nga, ang atong pagkinabuhi nga Kristohanon, na agyud ato gikinahanglan ang pagpaubos. No? Paghuwat sa panahon nga maabot ang atong Ginoo sa iyang pag-judge nato, both believers and unbelievers. Kinahanglan gidi ay nga ang tanan nga atong pagabuhaton kinahanglan atong pangayoon ang Holy Spirit sa pag-guide nato.